Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maing buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini pa nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y pa makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karamay ka lang nga Sabado, pizza 1 na. Buwan sa Pebrero tuig 2025. Straight to the point. Perting paspasas panahon mahigala ang buwan sa Enero porbida. Natapos na kagahapong adlaw mga kahigalaan. Unya karon unang adlaw na sad sa buwan sa Pebrero pagkapaspas ba mga kahigalaan. No, gikan mahigala sa Disyembre, gikan sa Disyembre daghan kita mga activity sa Pasko. Unya pagkahuman na Enero mahigala New Year, pagkahuman ni apa mga kahigala ay sinulog, no? Unya human Chinese New Year, karon na pod Valentine's Day, inig ka Marso mahigala mga nanapoy mga graduations ug uban pa. Unya Abril porbida. Kapaspas kay sa mga panghitabo, mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Unya, tagantag pagtagad gihapon ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang singabot na sad mahigalang eleksyon, porting paspasa mahigala, labi na sa mga politiko. Porting paspasa gyud sa panahon, kay sige naman mahigala ang matawag na to campaign period sa national nga mga kandidato, na Pebrero 13 na indekin. No, pero kay ba naman tamang higala bisag wa pay campaign period, sige naman yung kabisi. Sige naman suloy-suroy gyud mga sukit tig paminaw. Hasta mga lokal nga mga kandidato, so busy na gyud. No, gumikan mahigala sa maabot sab nga eleksyon. O gunya, ato ni tagag pagtagad kay kagahapon nagrally naman po mga higala lagi, no? Ipadayon ang rally, labot mahigala sa unsa ba gitinuod adto? Kay mo naman og kuanday, ang dunay miingon nga magrally against sa budget indekin. Unya, paghuman ang mga streamers dito, rally kay impeach si Sara. So unsa may klaro gid atong kuana? Kagahapon mo na nga kung matan-aw nimo lahi ang gidaghanon sa mga tao. Ikumparar atong rally mahigala nga dili na idayon ang impeachment ni Sara Duterte. So muna nga gahapon giawhag ang Congress nga aksyonan ang impeachment. Okay man na, no? Pero mo lagi na ang oras mo ginato gin mo ay atong problema nga na. So niadto tatong December gihimo nimong rally day. Katong December unta kay karon na oy Pebrero 1 naman. Nahuman naman mahigala ako bitong gihap-ihap to mga kaigsunan apiki magani kung imong sugdan ang Misa de Gallo nahurot na. Abot pa mahigala sa pista sa Santo Niño nahurot na po Misa Novena. Na sinulog na lang ni agi ng Chinese New Year. Medyo na, lisod gyud mga sukit tig paminaw. Karon Pebrero 1 na, unsahon ta man na pagibutang talang mahigalang aksyonan sa Congress. 1/3 votes. Unsaon naman na may panahon? Kay Pizza 13, awa na gyud. So muna nga medyo giawhag ang Congress ng aksyonan na ang impeachment case versus Sara. Okay man na. Ala, aksyon nilang gyud na ninyo din kay nga ang mansad maipit man Congress ani dili sa mo aksyon. Namay gi-file gyud nga complaint. Pero mo lagi na medyo alanganin na gyud taon. Ang oras gyud mao'y kontra. Di pa ta maghisgot sa ebidensya Ibutan ta lang na ebidensya, di ta maghisgot sa ebidensya, di ta maghisgot og number sa Senate
nga mo convict mga kaigalaan because ang impeachment is a numbers game. Dili pa ta maghisgot anak mga kaigalaan. Ang ato lang singkutan mga higala, ang time lang yun, porbidang lisura na yun kaayo mga kaigsunan. Straight to the point. Medyo hangos na yun kaayo sa oras pa lang. Kaya tanig pagtagad lumutaga sa batuman usab nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. To the point. Dulan sa 5 ka milyon nga baluta na imprinta na sa Commission on Elections alang sa May 2025 nga eleksyon. Straight to the Sa point. pikas bahin, Archbishop Jose Palma nanawagan sa katawhang dibuto nga magpadayon sa pagampo o magpabilin nga magbibinantayon batok sa pagpangabuso sa mga pari sa mga minor de edad. Straight to the point. Kagahapon mahigala na publish mga kaigalaan sa pamantala ang Sunstar. Katutuang mga panghitabo mahigala sab sa mga kaparian o doon naman ko yung nag-publish ini mahigala na appeal po og publish mahigala sa pamantala ang Sunstar kagahapon. Kaya ni aman po lagi mga napo kabok ni ato din Sugbo Indakin, no? Nga mga na-involve na ini mahigalang maong problema. Doon na may gipahigayon mahigalang Bishop Accountability God. Sa bishopaccountability.org. So gikuha ning maong report mahigala sa Cebu Daily News o gi-carry sad mahigala sa Sunstar Cebu. So mo na, no? Pero mo na kung giingon mga sukitig paminaw nga ang awhag ni Bishop Jose Palma kining atong kaparian kinahanglan sa gyud nga ato mahigalang iampo. Kay kining atong mga leader sa simbahan mahigala sa bisan ons asang simbahan na nahibaw man ta mga kaigalaan nga sila mo'y nagampo, sila mo'y nagiya sa panon, apan sila mismo nga nagiya, di man pud pwede mahigala nga dili sila appeal sa pagampo. Kay kinahanglan man pud sila mga higala mga pagampo. Matoy giingon ni Father Andy Satura Indakin nga nagabot sa langit, magkinit-anay ta dito ang problema, mga pare mahigalang atong amigo si Father Andy Satura. Good morning nimo day Father. Manang tinabangay kita sa pagampo, kay kamo magampo ta, kitang tanan magampo. Kay nagabot sa langit makita-kita ta. Kay og dili ko ninyo apil ampo, ang problema nagabot sa langit ako may wa dito. Kay di man ta kahukom gid ining kaluwasan mahigala. Di man ka makaingon nga ikaw mo oy leader din ha. Ikaw doy may luwas. Nya kini mga membro mahigala mo idi. Di man ka kaingon kay kinini ang depende magyud mahigala sa unsay naa sa imong kinahiladman sa imong kasing-kasing. Og unsa ka pure imong intention og unsa ka makasasala o nakapangayo kag pasaylo sa imong kasalanan. Sa muna nga kitang tanan mahigalaw ma-exempted na to, tao man ta. Kasa man ta sa muna nga naapod manghigalang pag inampuay. O muna giingon ni Bishop Jose Palma nga atong iampo ang atong kaparian. Kaya mo lagi na ang tawag sa atong pagtuo tubagon unta, saan ito? Kung day? Ang tawag sa atong pagtuo. Basta kay kana mo na siya, gitawag ka sa pag-alagad sa tiunay nga paghalad. Pasensya naman sa tingog nga medyo karas-karas gamay, ha? Kaya atong tingog mahigala more or less naman yun eh. Pero og naay choir, apil tag choir, di naman kayo mailhan. So na mga higala, pagkadaghan sa anihunon, pagkanihit sa mga ngani karon, hatagan unta kita sa Ginoo og daghang mamumuo. Straight to the point. Na kasama nga kay ato lang yagi kita kanta bahala og kuanta kay imagine ta lang baka naman tang more or less sa kita pero og kinahanglan gyud kinantahay na mas kay Jesus minya makatabang na to kay Bon Jovi man sa iyang tingog. O gusto gyud mas sa Clinton takog ato yung tarungon og maayo kasama kay ya pa si Idol Aiko pero og ato lang iagi mahigala og kataw-katawa dagharay makatabang na to kini si Jesus minya lang daan sigurado naman eh. Ya pa sa Idol Boyke, ha? O kinantahay mga sukintig paminaw, numero 1 fans ni Idol Boyke, yang mama. Si Mami Helen. Good morning, Mami. Sa pikas bahin, mga kaigalaan, itong pagtagad sad kay Andak Bayan Sugbo, nangandam na sa posibleng El Nino phenomenon karong tuiga. Straight to the O point. sa pikas bahin at o santiwason, mga kaigalaan ng tribal federal government sa Surigao. Nanirado mahigalag mga businesses dito. Nanirado og mga establishmento. Karon, siyempre, ang gobyerno sa Pilipinas, ang man, naunsa naman yung kalakihan na nilaing pang gobyerno. So, ang gobyerno sa Pilipinas,
nihimo mga higala og aksyon labot sa dani. Gigamit niya mahigala ang police power of the state aron nga di ta magkagubot. Di karon gipangdakop na mahigala ng mga membro ni Dato Adlaw. Nireklamo si Dato Adlaw karon mga kaigalaan nga nganong gipangdakop sila nga why warrant of arrest. Nganong why warrant of arrest? Mo ni nga wa kuno due process. Sa na Dato Adlaw ang atong ibalik sa dana karon nga nganong imo mabong ipanilad-an gipampadlakan nimo ng mga businesses diha, mga establishmento diha nga wa man po due process. Karon nabawsan may pagsagit o due process nga kamo may nanguna gani nga nanirado diha nga wa may court order. Adray pagtagad doon mga higala ha. Nya karon pagdako pas mga pulis nireklamo na sad kay naipit ang tiil dito sa patrol car. Ato sa pagtagad ng buntaga may higala. Kini uban pamiskutan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Atong isgutan sa lakbitan ta sa ni mahigala na hitabong rally kagahapong adlaw kay mao man na panawagan maguna mahigala nga magrally. Kay natong unang rally mga kaigalaan, rally man to mahigala nga kinini ang suporta no. Pinanguluhan sa INC nanguban tong uban pon mga higala mga tao nga suporta to sa giingon ni Bongbong Marcos nga ayaw na lang ng impeachment kay napatay daghang mga atimanon, daghan patag mga issues nga angay tagaag pagtagad. So mo ni mga kaigala ay ilang gibutyag. Now, kinini ang gahapon pod nga rally medyo wato kayo maayo pagka-disseminate indekin kay ang uban mainguman nga rally to para sa budget nga dapat mahigalang protesta ta ining budget karon tuiga kay kining budget doon mahigala labihan ka iskandaloso kayo kining atong budget ron mga higala ang gipasar nga napirmahan mahigala ni Bongbong Marcos presidente daghan ang ni question kay kung tan-aw nimo mga items na magi problema mga higala sa atong budget karon. Straight to the point. So, abig rally nga tungod sa atong protestas budget. Ang uban dito day rally man protesta against sa protesta nga padayon ng impeachment ni Sara. So, okay gihapon pero medyo alanganin na gyud sa oras. Wala na mahigala sa insaktong timing. Kini kung timing mahigala importante mo nang maniming gyud take. Importante gyud na panalitan day karon og moingon na nga labon pag December wa gyud ka motabang sa paghimo sa dako na tong bilin. Unya karon nga wa na din ta maghimog human ng Pasko mo pa imong ihimog bilin. Mo volunteer ka maghimog dakong star. Wa na wrong timing na kana napita. Kini medyo wrong timing naman impeach Sara. Gihimo unta ni ato pagka December day. Taas pag oras pa madada pa karon wa na gyud apiki gyud, no? Unya ang uban mga kaigalaan dito nga nangapil in rally na dili gid kay daghang rally gamay ra gid tawo na nangapil kay kana na ang wa kayo nalibog sa isyu mga sukit tig paminaw o kini ang ubang isyu unsa man ni magdalo nga grupo di ay grupo nga unsa man ni akbayan unsa pa ni ubang grupo impeach Sara mo ni ang ilang kuan mo ni ang ilang mga streamers kagahapon mahigala. Naman si Perse si Danya, mo man ni mahigala sa kuan. Kung atong tan-awon mga sukit tig paminaw, niining mga pahitabo impeach Sara now. So okay, umaunay panawagan mga higala pero mo gina nga medyo apiki na magyud. Ang mga tao mahigala nga realistic ayo. Moingon man na day, daghaman mga tao nga realistic ayo nga magkwanta real talk to wa na gi time. Lisod gyud no. So mo ni sila nagpasiugda sa rally. Ang uban sad nga gi pangutana mga kaigalaan nganong ningapil mo rally lahi man po itubag dahil ni-report sa GMA ba. Ato lang pong i-acknowledge mahigala ning sa GMA nga report. Tama tawag interview sa GMA. Mo na ba ni sa kwandong? Asa man yung katong sa GMA ba? Umuwing nagre-reklamo. Sige. Mga senior citizen na ito, umuwing nagre-reklamo. Pinangakuan daw sila ng kanilang community leader na mabibigyan kapag umatan sa rally. Magkano mapangako? 1,000 po bawat isa. Kasi doon mo na, pagkain mo na, pamasahin mo, doon na lahat kukuhain. Oo. Ngayon, wala pa po. Hindi. Kahit pa paano na naman, kung kahit pamasahin may balik. Wala. Wala pang kain. Sinusubukan naming makuha ang panig ng mga organizer ng rally ukol dito. Kini problema sa first names. Kini bang nabudol ni silang kalakiha nga
Imong inon nga magrally ta, pahibaon gani mo sa kuan. Atong cause ba, ha? Pahibaon mo sa cause kay kini kung rally mo gasto mo gani. Tinulay lang, di man alalim, no? Naman na mahigalang mga organizers ang mga rally, naminaw man ako ni Ron. Bisa ka ni si kasamang Edward Liga, suito man ini mga rally indekin. Di malikayan mo gasto mo ana kay kanang gong mga tao nga naa mamiliti maguna. Now kung dili mamiliti ato ginagsang kuhaon, hakuton ba? Adi man real talk lang kita, hakot crowd man gina mga kaigsunan kay siyempre ang mga pobre tuod ay mo mahigala bisa pag nasa ang kasing-kasing nga morale ka pero wa koy kapliti. Mama na mga higala. So imo nang kuhaon makagasto kita gasolina, makagasto kita mga natay mga sakyanan din nga magasto. Unya karon ang kaon, magasto mo gina. So kini sila dayong uban, gipasaligan nga 1,000 ang ihatag kung mo-appeal sa rally. Mo na inyong kuhaan sa pliti, anya dayon kuhain las pagkaon pod. Dugod na ka mga appeal na kay. Ah, tawag ni mga senior citizens in taon ni mga sukid paminaw ning na interview. Sa report mahigala sa GMA. Bay balikan tong report GMA be, balikan na to gamay. Ato ko na paminaw balik ng report sa GMA TV, be. Kani, courtesy sa GMA. Pinangakuan daw sila ng kanilang community leader na mabibigyan kapag umattend. Senior citizen na ito, umuwing nagrereklamo. Pinangakuan daw sila ng kanilang community leader na mabibigyan kapag umattend sa rally. Magkano mapangako? 1,000 po bawat isa. Kasi doon mo na, pagkain mo na, pamasahe mo, doon na lahat kukuhain. Oo. Ngayon, wala pa po. Hindi namin alam kung paano. Kahit paano lang naman, kung kahit pamasahe may balik. Wala pang kain. Sinusubukan naming makuha ang panig ng mga organizer ng rally ukol dito. Okay, so kaya Frisa, kinini ang bayri lang sa ninyo kay ni saad man mo nga kuan. Kay luoy man po kayo mga senior citizen day. No? Kanit real talk na lang ba? So ang ilang rally dili ingon nga kuan. Kada bang nagayuban nga morale mga higala nga kinini ang kinasing-kasing ana no nga pagrally. Naman, kanang mumarcha ka ba? Nga mumarcha ka sa kadalanan kay nasakitan ka sa mga issues karon. So marcha ka dito. Imo nang kabubuton. Pero napoy uban mahigala daghan pod ana nga kinalan do nagay leader nya. Do naman pumingon nga sir kanang Brad kanang natay ko ana ni Brad. Natay pamasahe Brad kay ganahan mi mga adto pero mi kana kumon man gina. Kumon man gina mga higala sa sulti tag tinuod ha. Kanang to mga kaigsuunan mga higala nga labi pa diha sa mga kuan in taon. Ato maigsuon mga kabos. Ug do na kay 100 diha ron imong ipliti dito rally. Ipalit na mo bugas na lang. Kay baw ba yung taon say? Kaya real talk niya. Kay baw tag unsay tinuod nga bang hitabo sa usa ka pobre. Kana bang naa ka sa sitwasyon nga kakatuka ka ba? Nga ang atong pamahaw ron namahaw ta karon pero mangita patag unsay paniud to. Kana? Mangita patag unsay paniud to. Mangita patabag mamahilo sa taparaon niya bugas, mamahilo sa taritog kuan ana. Ina na ba? Kini kung lahi man gud mga taong elitista nga wa makasuway ana. Pero kato mga tao nga nakasuway mga kaigalaan nga karon Hesus Ginoo ko kanang pangutang daykin. Mangutang ka ko sa imong kaunon, usahon na nig sweldo. Og kanang usahay wa kay sweldo imong lang bidangas barangay may galang. Sa barangay minguman nga pautangan lang sa medinha kay kana na ang bayaran lang niya makakigi. Pasalig ka gyud tindahan nga kanang mangutang sa pautangan na sa may kay kana na ang mangupras may karon kuan niya kato ang na naman sa hornuhan tong kupras na mo pero sunod adlaw makuha naman mo makuha naman niya mabaligya naman makabayad mi ana diskarte ka oy diskarte ka kanang wa mo ko kaagi og kakabos ning uban mga higala kanang kaagi kag kamang gyud sa kakabos nga nagkaon ka karon mga kigalaan unyang udto pa ta kahibaw asa ta makakitag kaon medyo lisod unyang hapon pa ta kitag pagkaon usahay may higala mga adto lang kag sa imong silingan ug sa sugo-sugoon ka dito manghigala kamaon na lang kang mo diskarte sa imong kaugalingon. Magpasugo-sugo na lang kag unsa aron nga makalibres kaon. Namay man ana. So kining mga labi pa ini mga senior citizens, kuan sila. Gipa-appeal kay naay 1,000 kuno ihatag. Ihatag na ninyo kung doon na magani na nga budget. Kay kini ang wa ta kasabot mahigala nga kon man ni budol man ni estayla. Kaluoy sa taon mga higala kanang senior citizen taon oy. Dili na mga higala basta-basta mo marcha na diha pero gipasaligan nimo 1,000 una man na 1,000. Nya giingan pa gyud niya sige kamon la sa ilisan na mo diha. So karon bisag plite na lang ganing gipangayo sa usa nga bisag ang plite na lang maulian mi.
Sa politika, lain basad ng kuan na mga sukitig paminaw. Bebe, atong balikag paminaw ning sa report sa GMA, be? Kini. Doon mo na, pagkain mo na. Bebe. So, Senior citizen na ito, umuwing nagrereklamo. Pinangakuan daw sila ng kanilang community leader na mabibigyan kapag umaten sa rally. Magkano mapangako? 1,000 po bawat isa. Kasi doon mo na, pagkain mo na, pamasahe mo, doon na lahat kukuhain. Oo. Ngayon, wala pa po. Hindi namin alam kung paano. Kahit papaano lang naman, kung kahit pamasahe may balik. Bisag pamasahe na lang. Kinsa may tayo naghawid, anak, kung naaman nga budget, kinsa may gikupit pa ka sa leader, or wa na nga budget, gilad ninyo ng mga tao. Gilad ninyo ng mga tao. Kangilad sa na ng kalakiha, oy. Sa inyong paningkamot, dinaon sa ng inyong personal interest, or sa ng inyong krusada, kunuhay, dili ta mangilad sa itong isig katao, kay lisod na sa kaya na, labi pa ka ng mga tiguang, imong pamartsahon diha. Dili maayong paminaon, karon to tao datoy padayon may galahuman lamang sa pipila ka pahinumdom. Straight to the Atong point. balikan may gala. Kung kining maong rally gahapon, may man pagmarcha-marcha nila mga kaiganang krusada man eh. Kanya doon na may naka-appeal sa rally nga inyong gipasaligan. Naminuuno kung naay budget, ihatag tao ng budget. Imbestigaran ninyo na kung kinsay leader ana. Real talk na lang ning ato. Kung kinsay mga leaders ana, kinsay organizers, imbestigaran ninyo kay basin o gikumkum ang kwarta. Naay budget niya wa ihatag ngadto sa mga gipa-appeal sa rally. Or wagi budget, kung wagi budget unya gipa-appeal mo sa rally, imong giingnan nga naay 1,000 ilad na. Dakong ilad na. Kay kini gun mga higalang istorya tag tinuod oy kini mga pobre nga naa maapil og rally mga sukitig paminaw ato mga kaigsuunan nga kwan. Tinuod na nga naa sila kasing-kasing nga mo express pod sa ilang opinion. Pero imo nang padtuon mo mobilize kog kag tao mga higala, sigurado gyud ka makagasto. Di man na malikayan gyud mga sukitig paminaw. So kana lang daan sa man mo na ang pagkaon. Di man ka muto kaday nga moadton tao sa kadlaw gyud mo marcha ta dito nya ang kaon. Ang uban na mahigala minguman nga manarbaho ra ba mi sir? Imo nang kuno mi yan. Naman may trabaho. Kanang usa ka adlaw nga kuan man narbaho mi ana. Bisag gani ka na mga kandidato dahil nga mga, kini mga kuan, pakyaw nila ng mga habal-habal bitaw. Kana mo, pari dito na. Ay, kung inang suporta gina kuan, pwede nang nisuporta gyud, no? Pero imo po nang hatagan, kay, ang ilang gasolina di ay kay. Kanang mga, daghan ka na mga kuan, nagmotorkid, indekin. Motorkid, anak, kay kuan, anak. Suporta niyo sa kandidato. Tinuray, anak. Ibo na, bisa pa og kuan, imong taga pang gasolina, ina na, ha? Uwi nga man ang uban, mamasayro na lang sa ako, sir, kaya may bugas amo. Unya karon makakuha tag bugas, anak mo apil ta diha. Og moingon ka nga naay 1,000, kana, apil me. So, ang namero na, naay ba budget ni or wa? Muna itong pangutana. Kung naay budget, ihatag taon ang budget. Imbisigaran ninyo kinsa ni mga leaders, kinsa ni mga organizers, ihatag ang budget. Now, kung may budget, unya inyong gipasaligan to, kato mga tiguang in taon, nga apil ta kay 1,000 ilad na ang dako. Dili maayo na nga kuan budol na. Klaro nang budol. Kay kini di man ka makakuan nilang nanay sa report man ni sa GMA mga sukitig paminaw. Ato balikan nga may nimse kini naluoy ko ani mga tiguang bitaw ni. Bebe ato paminaw ng audio. Community leader na mabibigyan senior citizen na ito, umuwing nagrereklamo. Pinangakuan daw sila ng kanilang community leader na mabibigyan kapag umaten sa rally. Magkano mapangako? 1,000 po bawat isa. Kasi doon mo na, pagkain mo na, pamasahe mo, doon na lahat kukuhain. Oo. Ngayon, wala pa po. Hindi namin alam kung paano. Kahit papaano lang naman, kung kahit pamasahe may balik. Wala. Dalawa. Kani mga tiguang ni, dahil sa mga batanon. Dahil sa mga batanon po nga utrosad mahigalang gipa-appeal rally. Kani. Ano to? Sa Rappler po nga report. Ato lang acknowledge ni. Dong ang Rappler nga report. Sige, Hindi ko po alam, bossing. Hindi nyo alam? Sige. Nag-cheer, no? Taga saan po kayo? Taga Muntinlupa po. Taga Muntinlupa. Bakit po kayo nandito? Nahabot lang po kami. Ano po? Rewind. Freeze back, rewind. Rewind sabi, sugod ko nga. Ngano ko nga, kwan? Ano po? Sa to? Hindi tayo mga yan, nagugutom pa.
Bebe, sige, balik. Sugod. Taga saan po kayo? Taga Muntinlupa po. Taga Muntinlupa. Bakit po kayo nandito? Nahabot lang po kami. Ano po? Wala, hindi pa makapagsalita yung mga yan. Nagugutom pa. Aha. So, bakit po kayo nandito ngayon, sir? Kalaban namin yung Malumanay eh. Ha? Malumanay. Malumanay, ano yon? Yung Malumanay group. Wala, napasama lang kami rito, boss. So, kanina pa ho kayo nandito? Hanggang what time po kayo mag-stay po dito? Hindi po namin alam eh. Kung kailan eh. Alam nyo po ba na ito po ay laban kay Sara Duterte? Alam nyo po ba na itong rally ay laban kay Sara Duterte? Hindi ko po alam, bossing eh. Hindi nyo alam? Ay, ba't po kayo naandito? Sila mo na, boss. Nagugutom pa eh. Anong pangalan nyo po, sir? Anong pangalan nyo? MY. MY? Anong apelido po ninyo? Dimagi ba? Anong spelling ho? Dimagi ba ho? Dimagi ba? Ilang taon na ho kayo? 26. Sige po. Thank you very much po. So, kayo po, bakit po kayo nandito ngayon? Bakit po kayo nandito ngayon? Sinama lang po kami. Aha? Sinama lang po kami. Nino? Ang ano namin, kagawad. Ng inyong kagawad. Alam nyo po ba na ito ay laban kay Sara Duterte? Hindi po. Hindi po. Pero laban ito kay Sara Duterte. So bakit ka nandito? Napasama lang sa tropa. Napasama lang. Anong pangalan po ninyo? Reynaldo. Reynaldo ano po? Dimagi ba? Thank you very much. So, galing kayo ng Muntinlupa. So, mga kasama natin, galing Muntinlupa, dalawa sa kanila ay hindi naman daw talaga nila alam na ito ay laban kay Sara Duterte. Nandito sila sa rally ngayon sa May People Power Monument para ipaglaban ang impeachment ni Vice President. Mo to, bebe, sige. Balik ka hinalbot. Sa man hinalbot? Cheer, no? Taga saan po kayo? Taga Muntinlupa po. Taga Muntinlupa. Bakit po kayo nandito? Nahabot lang po kami. Ano po? Kasama lang po. Wala, hindi pa makapagsalita yung mga yan. Nagugutom pa. Aha. So, bakit po kayo nandito ngayon, sir? Kalaban namin yung Malumanay eh. Ha? Malumanay. Malumanay, ano yon? Yung Malumanay group. Wala, napasama lang kami rito, boss. So, kanina pa ho kayo nandito? Hanggang what time po kayo mag-stay po dito? Hindi po namin alam eh. Kung kailan eh. Alam nyo po ba na ito po ay laban kay Sara Duterte? Alam nyo po ba na itong rally ay laban kay Sara Duterte? Hindi ko po alam, bossing. Hindi nyo alam? Ay, ba't po kayo nandito? Sila mo na, boss. Nagugutom pa eh. Nagugutom pa. Anong pangalan nyo po, sir? Anong pangalan nyo? MY. MY? Anong apelido po ninyo? Dimagi ba? Anong spelling ho? Dimagi ba ho? Dimagi ba? Ilang taon na ho kayo? 26. Sige po. Thank you very much po. So, 46 Rappler ni mga higala, be. kayo po, bakit po kayo nandito ngayon? Hinablot din nahulbot lang din Bakit po kayo nandito ngayon? Sinama lang po kami. Aha? Sinama lang po kami.
Nino? Ang ano namin, kagawad. Ng inyong kagawad. Alam niyo po ba na ito ay laban kay Sara Duterte? Hindi po. Hindi po. Pero laban ito kay Sara Duterte. So bakit ka naandito? Napasama lang sa tropa. Napasama lang. Ano pangalan po ninyo? Reynaldo. Reynaldo ano po? Di magiba. Thank you very much. So, galing kayo ng Muntinlupa. So, mga kasama natin, galing Muntinlupa, dalawa sa kanila ay hindi naman daw talaga... Okay, fresh. Sos Ginoo ko taon oy. Wa man ni mahibaw. Kini mga pormaha po sa mga batanon gipasulot lang nig puti nga t-shirt ha. Ala na t-shirt yung daghan ng puti. Puti lang nga na may kuan, common man ang puti. Pasulot mo puti kay mga nadto tas kuan. Unsa man dito? Basta mga nadto ta. Kay bawo ba mo nga kini nga rally batok ni Sara Duterte? Pa gyud mi mahibaw. Pero kini bita-bitaha lang kay mga batanon naman Bita-bitaha lang ako naluuyan kato mga tiguang. Play balik ko no to sa GMA report may kato ako naluuyan kini. Asa mang audio be? Reklamo. Pinangakuan mga senior citizen na ito, umuwing nagrereklamo. Pinangakuan daw sila ng kanilang community leader na mabibigyan kapag umaten sa rally. Magkano mapangako? 1,000 po bawat isa. Kasi doon mo na, pagkain mo na, pamasahin mo, doon na lahat kukuhain. Oo. Ngayon, wala pa po. Hindi namin alam kung paano. Kahit paano lang naman, kung kahit pamasahe may balik. Wala. Wala pang kain. Sinusubukan namin makuha ang panig ng mga organizer ng rally ukol dito. Kini ang kuan mga plakas, korupsyon, kuan na. Pero inyo manggi sus Ginoo ko. Ang organizer lang ha, basigin sa ikaw na kay og dunay budget, imbisigaran ng organizers kung dunay budget, ihatag ng budget. Kay nakapamasahe man sila, bisag uli lang sa pamasahe ko no. Number 2, kung way budget nganong inyo man gipasaligan nga naa, budol na inana. Ha? Naunsa naman tao ni kalakiha mga higalaw Kaluoy sa taon. Ako mas naluoy ko sa mga tiguang sa dito mga batanon kay mo naman to gakiat man sa to indekin. Nahablot lang ko sa hinalbot lang kami. Sabi nga na, kablot. Di pang birara ko na sila mo na nakakuyog, porbida. Masaluoy ko sa mga tiguang kay, kung man tao na, hinablot yan, ka na muragi, gipambirara sila. Gipadaming inyam sa isang kagawad ko no, nga ta. Paita tao na. Ako masaluoy ko sa mga senior citizens, paita ng situasyon na may gala. Okay, standby lang sa mga kagalaan kay kininiang unyang taon-taon lang ta maghisgot og dugang. May na lang ato lang giagi kito katawan ng mga sukit di paminaw unyang taon-taon mga seryoso sa ning ato mga issues. Sa ato pagbalik standby lang sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon.